Usa sa nindot nga tourist attraction dinhi sa Oslob mao ang ilahang Malog Falls. Unya makaingon na lang ka og Wa pa gani ko maligo pero basa na kayo ko. Kining adlaw, lingaw nga laag na pud ning among pagabuhaton. Ulan man o init, bagyo man o dili, basta gipadayon lang gihapon namo ni. Kay lagi naa man koy mga kaila nga gikan pa sa norte nga nilaag diri sa south. So kay ganahan man sila molaag og mga falls, so mao to naka-decide ko nga ako silang dad-on diri sa Tumalog Waterfalls. So pag abot mo diri, gabayad dayon mi og entrance nga 50 pesos per head. Mao tong pagkahuman, naka-decide mi nga manglakaw na lang padong dito sa ubos. Open diay ni sila alas 7 buntag hantod sa alas 4 sa hapon. Kay naulahi man ko sa panon nila ani, nisakay na lang kog motor. Inig abot nimo diri, mao gid dayon ni imong masulti nga, "Wow, mao ni, picture ko bi." Bisan og gabalik-balik na ko aning lugar, basta matungod lang ko aning dapita, makaingon japon ko og nature is the best jud kayo eh. Mao ni saktong pahinga sa atong huna-huna nga di na mada. Unya mao to kay gauna-una man ko aning tungura. Tamang chill lang usa ko samtang gapaabot ko nila. Tuara sila, o di ba? Basta maabot ka aning tungura, di gid mahimo nga dili ka makapagawa sa imuhang kamera. Pang Instagram gid kaayo siya. Syempre, di na mawang Tagay diha. Sponsor for today's Tagay, Kolafo lang sa kalam. Kolafo, baka naman. Ingonan ni diri sa Tumalog, mga kalaga, no. Wa pa gani ko maligo pero basa na kayo ko. Ah, di ba, nice kayo? So, di lang kinahanglan maligo pa, mga kalaga, no, kay basa na kayo ko. Tumalog Falls. Kay gitugnaw naman jud ko ani, mao tong nibalik ko dito sa pwesto sa akong mga kauban kung diin ang Kulafo ilang gibirahan. Maayo na lang gani kay naa pa ko'y naabtan. Nahuwasan gyud ang akong gibati nga katugnaw. Tarong man unta ni sila ganina, pero karon lingaw naman kaayo tungod jud ni sa Kulafo. Baka naman. Unya pagkahuman na mog Tagay, lahos-lahos na sad mi ani kay naa pa may laing lugar nga adtuan. Dinhi na lang kukutob og tiwasan ni nga video hanton nga mahuman kay lingaw na kaayo ning uban. Ayoko. Wala kay buhi pa. Klasik ko. Kala ko, napakirig na. Ano, no? Sinasabi.